kay kanta-kanta ron ha. Kay parelax ata diri sa Lake Leonard. Mo ni Lake Leonard. Mo ni ang Nuliti. Dool sa akong lugar nga natawhan. Wadto man mig masara ron. Hapit mi diri sa Lake Leonard kay bugnaw kay ba murag Japan. Hinaw kayo eh. Murag yung Japan diri. Muni ang ilang entrance diri. Ay, iting iganga sa tagom yun mga busing. Hini diri sa Nuliti kay magduaw pud mi sa mong balay sa Masara. Bugnaw gyud kay ni diri. Ilahang comfort room.